mayong hapon sa tanan. Kunang usa ka pangulo mo pahimangno siyang mga ginsakpan nga wadto sila sa usa ka misyon ug ang dalan nga ilang pagagian malisod. Sigurado nga magdala gyud sila sa mga hinagiban nga ilang gikinahanglan. Ang usa ka leader nga mopahimangno siya mga tinunan, mopahinumdum kanila sa unsay angan nilang dadon. O sa diha nga si Jesus, ipahimangno siya mga tinunan nga may padala sila sama sa mga karnero, taliwala sa mga lobo, dili kini tiaw. Kung mubiyaan nila ang tanan, bisan pa man ang jutay nga unsay na ilaha, kinahanglan nga makalikay sila sa mga malinglahon nga dalan sa pagsunod kang Hesus. Kung basahon nato ang mga linya sa maong pamahayag ni Hesus, makayon kita nga di na gayoy puwersa o gahom ang gihatag niya ngadto siyang matulunan aron nga imbes mahadlok sila sa maong misyon, gatagan sila ni Jesus ug usa ka kagayunan nga makahimon ini usa kagahom o persa nga maghatag og kalig-on ngadto kanila. Kining maong kadasig kalig-on nagikan sa presensya ni Jesus nga anaa sulod sa ilang kasing-kasing. Tungod kay alang sa matununan ang Dios nga naa silang kasing-kasing mo'y nagdasig kanila sa pagdala sa mensahe sa gingharian sa Dios ngadto sa uban. Kining maong kadasig, kining maong kaisog, mo'y nagdahatod kanila nga dili sila mabalakan ay mahadlok sa bisan unsay peligro nga ilang atubangon, isip mga karnero taliwala sa mga lobo. Atong hinumduman sa kanunay nga kung Jesus anaa sa atong kasing-kasing, kita usab mamahimong gawas nun nga iyang ipadala ngadto sa usa ka misyon, bisan pa man sa daghan nga mga pagsulay nga atong masinati nining kinabuhiya. Mga kaigsunan, ang ato nga ebanghelyo nagapahinumdum kanato usab sa gingon ni Jesus nga daghan ang inhon apan jutera ang mga mangangani. Pagampo kamo sa tagiya sa inhon aron magpadala siya dugang pangmumuo nga muani niini. Ang katawhan, ilabi na ang mga kabatununan, uhaw o gutom sa pagpangita o kahulugan sa ilang kinabuhi. Kung balikon, ang mga katawhan, ilabi na ang mga kabatanunan, adunay kauhaw sa pagpangita, kauhaw kagupon pagpangita o kahulugan mismo sa ilang kinabuhi. Unsay tumong sa ilang kinabuhi. Ang konteksto sa ilang kinabuhi, bisan pa kini magkausab-usab, sa kinatibukan, ang tao, mahamtong man siya o mabatanon, mangita gayud og kahulugan sa iyang kinabuhi. Sa iyang pag-ingon nga pagampo kamo sa tagiya sa nihon aron magpadalag dugang pangmamumuo, kita mismo ang mga mamumuo nga iyang ipadala. Aron nga mahimo kitang inspirasyon
mahimo kitang magdadasig ngadto sa atong sigataw nga mibati og kauhaw o kagutom sa mensahe sa Dios. Sa ingon nga ngatong inspirasyon, ang atong pagdasig may paagi usab nga makaserbisyo kita sa Ginoo. Gipadala niya ang mga tinunan sa tinagurha. Kaya matod pa, nobody goes to heaven alone. Meaning, it is always a communal work. A mission is always a communal work. Christian mission is always communal. Ang katilingban nga nagtrabaho, ang misyon sa usa ka katilingban kanunay nga malangkubon siyang maginsakpan, dili gayud siya mahimo nga mag-inusara. Tungyan po nining santos nga misa nga sa atong tubag ngadto sa Ginoo, mahimo kitang mas manggihatagon aron mabuhat kita sa unsay misyon nga gitagana niya kanato nining kinabuhi. Kung balikon, daghan ang mga anihon apan jutera ang mga mani. Pagampo kamo ngadto sa tagiya sa anihon o kita ang mga anihon, mga ngani. Padala kita alang sa katilingbanon ng pagpangani, katilingbanon ng misyon ug buluhaton sa pagpadayag si mensahe sa Dios ngadto sa atong sigataw. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.